Lingaw nga gisaulog sa mga residente ang basaan subay sa kapistahan ni Senyor San Juan Bautista sa Agdao, Davao City. Gipahigayon sa Barangay Sentro Agdao sa Davao City ang basaan ato sa ika-55 katuig sa kapistahan ni Senyor San Juan Bautista kagahapong adlaw. Gisabligan og tubig gikan sa tubig dagat sa ilang baybayon ang pipila ka residente sa barangay agig pagsaulog sa maong kapistahan. Sa pakiginabi sa GMA Super Radio Davao kang Kapitan Rene Estorpe, nahimo na nga tradisyon sa ilang barangay ang basaan o pagsablig og tubig sa mga tao matag kapistahan. Apan nahimo kining limitado ilabi pa nga dunay klase og trabaho. Gawa sa basaan nagpahigayon sab og mga padula sama sa lumba dagan, lumba bangka ug uban pa nga mga kalingawan ang barangay. Lakip sa misalmot ang grupong Five Dwarfs nga grupo sa mga vlogger nga taga Panabo City. Mensahe sa kapitan sa ilang mga residente nga sa ulugon lamang ang kapistahan nga malipayon o malinawon.